Ikaunom na piti. Unom yun, wow. So, grabe ako, lipay, ko. Ay, after 11 years. Kasama. What's your story? Bali, nagkailan namin sa ako ang husband is through cellphone po. Textmate? Yes po, textmate. Wow, okay. Kisa may una ni text? Siya po. Ganong nag-publish ka sa imuhang number, ma'am? Nag-publish ko Kami nyo, nakato. Dili, magmingaw man ba, ma'am? Magmingaw ang cellphone mo ba? Okay. Sa una, uso magud ang kanagaling murag kanang group message gani, ma'am. Itong tayo, nag-duty ko niya. Itong gwardiya na may dyaryo. Oh. Sa basa ko ba, niya, nakita ko yung number na yung edad yung pangita, kuhan po sa kuwasa. Haom ba? Meant to be. Yung ako mag-itiksan, yung reply, pilakat, simbahan, lugay mag reply. Ay. Akong gi-tiksan usab kung na ba ko'y malaga pa ko sa iyo, paklamdam ka naman. Tagalog dahil. Kung mahalaga. Anong dugay mo po ka ni-reply, ma'am? Bali, murag busy po sa trabaho mo niya. Okay. Pag unang kita na mo, duol kayo ba? Pag una nagkita sa? Matina, Jollibee. Mas basag na. Matina Crossing. Very ko ano. Siya nga, pas mo, hulat na Japon. Ay, dugay kang isikot ni Novelin. Sige daw. Anong dugay mo po ka niabot, ma'am? Dili kay mo nagduha-duha man ba, ma'am? Agoy, nagduha-duha. Katungkan nga nang wa man kanihawa nga dugay magkakanagpaabot. Ambot lang, basta ako willing. Willing to wait. Magulat yun ko. Basta. Wow. Padulong na naligo pa day. Mao gid na mga saad nga wadi ay. So sa laktod nagkasinabot mo, nakasal mo. Kano sa mo gikasal? August 29 po. August 29. 2013. O nag-uban na mo, okay? So sa inyuhang panag-uban, dito na. Kami yun, manggawas yung babatasan na. Yes. Pero, mga gitaguan. Pero mintas ako iba na, mantoso lang ko, nanggaon. Sabton siya, kung mag-away, di lang ko subay-subay siya, may ilang mo naman po siya. Sa panahon nga kanang uyab pa, murag kanagaling murag kuan siya kanang caring ana ba? Happy. Caring happy niya. Happy kaayo every day. Unya. Naunsa naman din na okay ra man gyud gapon ang kanang kuan gud namo pero naadyoy kanang times nga nagoy mga butang na kanagaling bisang wala hinungdan ba kanang lalisan kanang gusto lang gyud ko mangitag sabok. Yes. Pero within the kanang kalisdanan diha pud mahimong ligon ang relasyon. Yes po. Pila ra man ang lalis-lalis kumpara sa inyohang challenge nga giatubang nga for 11 years. Wala pa mo gihatagan og anak. First year na mo, so wala pa, so masig dili pa siguro. So naabot ang 2 years, 3 years, sa pagka 3 years na mo, ma'am, nagpa-OB ko. So dito na ko na found out nga naadi ay ko PCOS both ovaries. So ni ana siya, anan OB na mag-maintain og tambal. So ginakuan niya ko, ma'am, na nagpa-second opinion pud ko sa laing OB. So mao gyapon ang nakita nila niya, ni ana ang OB nga basin dili la basin si sir pud daw na ay diferensya. So napa-check pud siya. Then murag babaiyahang sperm ba. Okay. So moto na wala na gid mi nagkuan ma'am, wala na gid mi nag-asa. Yes po. Wala na gid mi nagkuan ma'am. So hopeless na gid naabot sa point. Naabot na gid sa point nga kanang hopeless gid mi ma'am. Murag makaana na lang mi nga kung tagaan anak mas maayo kun dili. Maayo gyapon dawaton na lang nato ana ba murag na abot mi sa point ana ma'am kay murag kami magduha na diferensya. Sa pagsalig sa Ginoo na gyapon. Naga-pray gyapon nga Lord, kanang imuhang will, imuhang pagbot may matuman. Kung tagal may manimog anak, Lord, kanang magpaabot me. Pero sa isip tawhanon, mura mo gud kanang masige kag asa. Mura mo kag masakitan ba. So mo nang dili na gay mi nagakuan, dili na gay mi nag-aasa nga kanang every month Korea min duha tong January. Sa nana ko na kung if ever man nga buntis ko milagro jud ni. Kanang blessings jud ko. Wala naman ko nagainom og tambal man sa akong PCOS. Then siya pud wala pa nagainom. Wow. Yes po. So ampo lang jud ang amo ang kuan amo ang panlaban. God's miracle gid ay na imong pagbuntis after 11 years. After 11 years. Makita na kong asawa na magsimba mi na yung mga bata murag makuan ko ba sa tao madam mo nga usahay sa tabuan bulihon pa ka ugaman ka kay anak ba. Pero ako paubos sa yapon ko. Kung sa Ginoo mo panlaban ako kay kalas na tao ra na sila di mata perpekto na jud. Correct. Isa kuha na tekasdalan
Maduol gyud ta saya. So niagi po day ka na yan, no? Oo. Isip lalaki. Ikaw po, ma'am, Yes no? po. Mo na sa inyong Naana case, sa- ma'am, good. Nasa kanang murag sa tao na pud na ba na kadang kadakita gani na kanusa man ka mga anak kanang Mm. pero wala sila kahibalo sa ilahagi pangutana nga kanang kuan na pud kay ba kanang Tinuod. drain na pud nga Yes. gusto mo pud may magkaanak wala na pala Mm. gyud gihatag. Kung pwede pa lang. Kung pwede pa lang pangayuan ang paliton sa mall. Mm. Namalit na may pero kanang wala pa gyud dili pa gyud siya correct. time dili pa gyud siya kanang right time po. Ang impact sa ako personally ma'am masakitan ko. Mm. Then pag ako na lang isa usahay sa isip tawhanon ma-question ko sa Ginoo. Makaingon ko Lord nganong ang uban nga dili gusto og anak nganong sila man ang gigasahan pero nganong kami nga magtiayon nga gusto og anak nag-aalagad sa imuha murag maana nako ba murag ma-question ako siya nganong wala man hangtod karon murag pero kuan lang mo kuan niya pa sa utok na ngayon pa saylo kay murag na-question ako iyahang kakayahan ba Correct. na-question ako iyahang kanang kakayahan niya una magampo na pug ko na Lord kanang ikaw ang imong pagbuot may matuman Lord dili ang amoa ana Yes. yes mo na ko ang ginakuan Unya katong nahinog na ang kasing-kasing o una-una kay kuan na dependent na sa Dependent na, Ginoo. yes po. Mao na nga gihatag na gid niya Yes ang po. victory, ang Victory. reward sa Kadaugan. inyong faithfulness, no? Yes po. Nga nagpadayon mo bisan na may madungog na mga istorya. Naabot sa Mm. point jud ma'am kasamot ta katong wala pa mi sa community 5 years 6 years mi nakuan naabot jud sa kuan nga kanang murag mingaw Mhm. murag gani kanang maglunging ug pud ka og kanang Mm, ano niya mm. pero ning dagan ang panahon ang tuig murag na overcome na pud namo ba murag na dawat na pud namo na silang Ginoo na lang jud ba Ginoo na lang jud mag-igo Grasya gyud sa grasya na lang Ginoo, jud sa no? Ginoo January 10 nagpiti ko 3 times morning afternoon ug evening January 10 nganong nagka-decide man ka kay mag-PT? murag lain na jud Oh, lain na gyud na ako kan, ma'am. observe. pero dili wala ko nag-assume wala ko nag-asa kay pikos lagi ko ma'am tapos moto na ana akong bayaw nga paaboton na lang sa atin katapusan kay sayo papud kaayo ana magpa-check up niya sige kung sakay motor ma'am niya basin ganig kung nanay sulod masayi makuan ba sumuto Tinuod. na pagka January 15 naka-decide na jud ko nakapalit yung PT siyahan nag-PT ko pagka morning positive gyapon siya ikaunom na PT Unom gyud, wow. so Sure na gani. Kaya ang uban isa duha man na iyot, unom gyud. Unom ka PT tapos moto naka-decide ko pagkahapon pag dala ko sa Bunawan nagpa-check up nga pero sa nag-waiting pa lang ko sa OB grabe na akong ampo Lord kung kanang false alarm man tawagi ko sa kuan gani niya moto ako na nya nagkuan na nagkuan na pag tanaw sa monitor na may murag talaga ning murag kuan ma'am O lagi ka oo na. kanang magtagtag Tadpol. nya na 6 weeks na nya nakita ko ang first trimester nangwan ako ba nang gahi ko murag mo lagi siguro ni nya moto na ang kuan doktora na na ang OB na pila naman ni mga baby ni so first pa po sa 11 years moto dito na akong luha ba murag nagbagsak na yun siya nya nana ang doktor na nadyo yung rason ang Ginoo nganong wala niya gihatag kato nga time nga gusto ninyo so moto na grabe akong lipay gid kay ko ay after 11 years lahat ubag niya ako mong pag-ampo so moto na anang murag mag-ampo ka ka ma'am nga murag dili mo tuyon pero muhi kalatag kanimong luha ay grabe jud kay siya kapitpol Amen. nang kuan jud kay siya dili siya kabalo pakyas kung iyang time na jud ma'am time na jud ay Perfect yes po time. perfect time jud niya ang magkuan ang matuman Ako kung kalipay na kalungtuiga na kumbising akong labot isag sa mga pagsulay mong naangkon sa kilabuhi sa to mga pagbulay sa kawa sa mga kauban sa una pero naangkon na mong kalaugan sa akong asawa Yes. tabang sa pag-ampo o pagtubag sa Ginoo. mamalipay kayo murag kanang dili nakapalihokon Oo, tinuod. Kay Yes, syempre, yes, manggod oo. after 11 years. dili nakapalihokon kanang usay gusto ka unon kanang ginahatag nila ba so mo na akong papa pod lipay kayo kay syempre 11 years pud siya naghulat kung maigsuon ako magagaw basta daghan kay murag kanang nalipay ko baka daghan pud nalipay nga
Finally. na tubag na gyud sa Ginoo amo ang giampo. Truly encouraging gid ang inyong istorya kay daghan gid na karon mga kuan magtiayon nga nagpaabot pa pud sila sa ilahang giampo nga anak. 2 months na siya ron. 2 months po. Excited mi ma'am nga makita na mo ning baby nga among gi-interview karon. Pag abot sa panahon ni naot magkita mi aning bataan ni no. In God's time. Ang prayer day ma'am dili day siya sama sa sili nga. Halang dayon. Halang dayon siya ma'am. Kinahanglan po day siya og kanang time. Correct. Kinahanglan po day siya og kanang para magud siya kanang nagkuan kay ka ma'am nagtanom. Murag nagtanom ka ma'am dili dayon mo tubo ba. Mamunga dayon. O mamunga dayon. So ang pagampo di ay dili siya dali. Ang pagampo kinahanglan na kay taas nga pagsalig, taas nga faith jud kay mahitabo man gud ang imong gusto ko na kay pagtuo. Kay mas dako imong pagtuo, mas the more nga tubagon sa Ginoo ang imong mga pagampo. Amen. Salamat kaayo ana nga encouragement no. So hinaot nga ay lang mo kawag paglaom, padayon lang sa pagsalig kay sama sa giingon ni Ma'am Novelyn ug ni Kuya Ronald na ang Ginoo nga atong ginapangayuan, Ginoo nga gamhanan. Yes po, amen. Ayan. Salamat kaayo and tungod ana ma'am no. Kay nakahilak naman ta. Amo na pud bang pahilakon sa kalipay karon no. Kalipay gihapon ang inyo pero lahi pud ding klaseng kalipay kay sila man si Mr. and Mrs. Rosales man ang atong winner for Kasama What's Your Story. Ani ang ato ang 1,000 pesos cash pang date ninyo, ma'am ug sir. Pang date ninyo and 50 kilos nga bugas nga bugat kaayo. Duha gini ka sako kay di makayag isa lang ka tawo og alsaog ang atong gift pack gikan sa SED Marketing Incorporated. Ayan. Thank you kaayo ma'am no. Salamat sa DXTC 621 RM in Davao ug sa SED Marketing sa inyohang pahalipay ug daghan king salamat sa pagpili isip usa ka unang winner sa inyohang kasama What's Your Story. Year 7. Year 7. Wow, year 7 na. Pila ka marriages na niya mo ang ipang-interview. Pero nakakuan ko ma'am, naka-appeal ko atong first, second ninyo nga kuan ma'am, pero siguro naiplano ang Ginoo nganong karon nga Year 7 mi na nag-join na ka since first time. Wow. Kaya nagdakabasalamat sa atong buhing Diyos. Sa talang magtiayon na pagwala og hope, love, and faith sa atong Ginoo. Yes. Salamat to sab sa DXDC 621 Alvin Davao. Sila mga palipay sa 50 kilos na bugas sa SED Marketing ug sa 1,000. Yay! Wow! Salamat kasama. Yes, salamat kaayo sa inyong kuan pod pag-share sa inyong love story. Ug nakita na ako mga kasama before mi ni Anhi wa sila radyo pero naa sila Bluetooth and cellphone. So mo ani ang ilahang pamaagi kay ang DXDC kasama mo na sa radyo, kasama pa sa digital. Wow, kay bawgid sila. So cellphone lang and Bluetooth ay okay na kayo. Yan si difference man pag naka-online. Naka-online mas gwapo yun siya kay makita mo ang mga anchorman. Di ba kung nakaligo ba or wala? Kung kuan ba, kung naka-lipstick ba or wala, fresh ba or dili or haggard ba kayo? Makita dyan din mo, no? Kita na yung mga visuals kung naay balita, na yung mga, ang picture, kumbaga kung naay crime, makita ni mo ang naong ni BBM, o ni Sarah. Bitaw, salamat kayo sa pagsunod namo, ma'am, ug sir, no, sa online, and congratulations again sa inyo, ha? Kasama. What's your story? Alang sa ikapitong tuig sa Kasama What's Your Story, nagpadayon gihapon ang DXDC sa pagpangita og mga istorya sa gugma ug kaminyoon nga makahatag og dakong inspirasyon sa mga nagtiayon nga nagkalisod pod sa kaminyoon, mga realidad no sa kinabuhing kaminyoon mga kasama og sa mga single pa og nagplanong magminyo pag abot sa panahon among ihatag kaninyo og ipahibaw ninyo ang mga istorya sa gugma nga milahutay mga kasama bisan pa man sa mga pagsulay. So atangi, napatay daghang winner dinig hapon sa atong Kasama What's Your Story Year 7, hatod kaninyo sa DXDC ug syempre sa SED Marketing. Ako ni Radyoman Michelle Miral Galve, Tatak RMN. Kasama. What's your story?